Straight to the Sa point. dili pa ta mo adto may gala sa unahan. Balikan taning kaso may galang Leandro Leviste. Makasabot na kas dagan sa iyang dagan Manila ron. Unsay ilang gusto mo hitabo ining kasong Leviste katong mga abogado o katong nag-eskwela sa College of Law. Kini nakasabot sila nga unsay dagan ining kalakiharon katong mga pulsay. Kahibaw na sa unsay dagan ini nga giguba mahigalang credibility ni Leviste. Unya giingon nga nakuha tong maong mga files katong documents by force ni Leviste. Advance ako na ang mga medyo familiar mahigala sa rules on evidence ron. Mo na ni ang direksyon nila. Kining panahon na mahigala ato ni tigaag pagtagad. Straight to the point. Now atong balikan kini mahigalang kaso nga namatay naman gyud mga kagalaan lagi kini si DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral, Cathy Cabral. Pagkamatay ni Cathy Cabral, ayo kong ina nga nada sa iyang kamatayon kining tanan nga mga files. Mura og lipay mga congressman aning mga senador o mga cabinet secretaries katong mga dagkong isda kung mauhuna nga wa na di na ta ka-imbestigar kay namatay naman si Cabral, nadaman siyang kamatay. Ini agi ta na kitaw-katawa ha. Unya ang tao mga kaigalaan ingnon ka kasamang kay nga ay lagi palabi og kanang kuan sa kinabuhi nga magpakadato gyud kag maayo kay di man na nimo mada inig kamatay. Tinuod gyud na, di nimo mada imong kadato dekin, imong kwarta, imong kuana, di na mada kamatay. Pero kining kang Cabral nada ang iyang dokumento sa nang namatay siya. Kaya di talaga kito katawa ha kana kung tinuod ning namatay ha. Kaya nahitabo na ba na kanadto nga doon na mahigalay gi-report nga namatay na. Kadtong na involved sa anomalya mahigala sa Department of Education kadtong textbook scandals. Muna karon ang pangutanan nako namatay ba gyud si Cabral? O gipatay ra ni mahigala sa record lang. Kaya bitaw murag makaingon lagi kaday murag mga salida ba? Murag mga salida bitaw kita ka ng mga salida sa CIA kana sa US bitaw nga mga hinimo sa Hollywood. Kana mga kuan mga FBI inana ba? Nga aron niya kuan labi nagsunog na kay ka. Labi unsa nang salidahan ay naanak ka kuan na day? Kita gani ko anak nga kuan. Nga kanang murag CIA to nga salida nga kana na ang aron niya kuan sunog naman siya kayo. So gi kuan lang siya nga namatay. Pagkamatay gitagaan og 21 gun salot. Pag humangatag 21 gun salot gibutang ang certification nga namatay na gibutang ang lapida to patay na. So wa na kisa pa yung pangitaon namatay naman. Na seremony gihatag ang flag mahigala sa asawa. Ina tanan seremony gyud. Awa na pagkahuman magpa-surgery ka din ha. Okay na. Bag-o na kang kinabuhi. Mo nagingon bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi. Ano di malikayan, kini kang Cabral nga kamatayon, misteryoso kini kamatayon na. Unya, pulos nagkuros ang tanan na, wa na, di na yun, kaya patay naman si Cabral. So wala na tayo mahimo, patay naman si Cabral. Unya ka na mga dokumento, hearsay na ka na. Ato lang nang agi kataw-katawa, kay kung ato ni mahigalang seryosohon yun, abin ninyo, magsakit atong dughan. Dawa na'y paglaom mga itong nasod kung mauning kalakiha. Hastang ombudsman ron, with due respect sa ato mga taga-ombudsman ha, labi na sa ombudsman for the Visayas, kay bawa tadagha mga trabahante sa ombudsman, mga di-prinsipyo ka na. Tinuod lang. With due respect ninyo, kay bawa ko mga di-prinsipyo, di magkabasa-basa musod ka ombudsman dahil nga, kinalan, kamong nagkuyog na sa ombudsman, mapariha mo o balahibo ba? Nga nga to, anti-graft crusader yun ta. Basig na iban nga mulikoy siguro, pero gamay yun nga pudyot. Makaingon ka ba nga, dako ka credibility, ang gikan ka sa ombudsman. Nabitay judge may gala dito sa kanana ang kuan. Di na ko isulti kong asa. Pag appear na ko dito mahigala, permiro ka itong judge nga kuan, ingon nga, gipulihan na ang judge nga kuan nga itong tiguang, kay ito na gibalhin ta sa muna. Bago na kapuli ron. Pagpangutan ako asa man sa gikan. Gikan sa buhatan sa ombudsman. Ikaw malipay ka. Mayo yung taon kay gikan sa ombudsman sa tuma. Presumably kini di prinsipyo ni. Presumably tarong ning tawhana, tarong ning huwes. Straight to the point. Kana ba nga mga opisina ba nga gikan sa ombudsman ana?
Pero moingon mahigala nga kana bas judge gikan as custom. Di pag-unsa ba? Kaya ba ang custom mahigala daghang mga kurakot din ha. Daghang mga buaya sa diha mga kagalaan pero di po tanan. Nama sa mga tarong. Pero kana bang mga credibility bitaw sa mga opisina sa gobyerno? Mangutana magkag kisa may judge sinhing kuana si kuana na labi na adto kag laing lugar atong Cagayan sa una ako may tiglaban sa mga libel cases na mo ito sa mga lain-laing arraignment stations. Mangutana gyud ka. Kini karon di na mga higala kay di na madaas sa tong oras unya kini kada adlaw sa tong programa medyo lisod na no. Kani adto balik-balik ko anang ubang mga lugar kay amo mga anchors ito ipangkiha sa libel na ako sad may moadto kay kita may ipada mahigala sa management. Balik-balik ko ng ubang mga lugar. Abot mo ito, kaila. Di mo tanay nga, kinsa man yung judge ka din, kinsa may nga, taga-asa man makaungutan na sa ka ba? Asa man sa gikan sa upan ni ma-judge. Maingong ganit na nga gikan na sa ombudsman, malipay ka. Ay salamat kay maka-expect ka ba nga, kini, di prinsipyo ni. Sakto ni ubaruganan. Tarong ning tawhana. Ha? Pero karon mga higala bida, na po pamahayag sa ombudsman ato ning hagpaton ha. Kini pamahayag mahigala sa kisa ning naging klabano dahil sana siya assistant ombudsman atong taruhon ning iyang pamahayag ron. Onya Miko Clabano. Aha. Ato lang klarohon lang. Ato lang evaluate mga sukid di paminaw. Tan-awon ta lang ni iyang pamahayag mga higala. Evaluate bala nato. Ha? Atong hagpaton ba lang. Ha? Karon mga kaigalaan, namatay na sa kabral. Wala na gitay laing pamaagi na ron, kaya namatay na sa kabral. Muna kung example ba, og namatay ang engineer, nga mo'y nagda sa plano, wala kahibaw hain ang plano na i-soft copy karon o nakakuha og soft copy ang foreman. Unsa man na, di na madayon ang building, wala na yun, di na yun na, kay namatay namang engineer. Sakto ka ng utuka? Di na yun matrace ng mga kwarta ani, kaya namatay sa kabral? Purbida ng istoryaha, mga sukit ng paminaw, bida, atong balikan o taon. Atong lang agi kataw katawa, kaysa ako nagingon kung dili na to ni agi kataw katawa, mas stress kita, oy. Sakitan man ta, kwarta na to, kwartas katawhan, buhis katawhan, gikawat ini mga, sus, di pa lang giundier ka maayong balikason. Straight to the point. Now, atong balikan mahigala, kini bitatawa, gipadako na ni karog maayong istoryaha. Nagkuros na ba, kabantay mo? Og seryoso ang gobyerno sa investigation and flood control, sino di mo kakitag laing pamaagi na indekin? Kanang Cabral Files. Kinsay nakakuha ng Cabral Files? Kanang mga staff ni Cabral. O patugano na mahigalas tinuod. O kana mga higalang mga allocables nga naa diha. Kay katos Cabral, grabe man gito. Undersecretary to mahigala ako nang gika-discuss sa background atong ngilngig kito. Civil engineer mahigala na presidente to sa mga civil engineers sa tibok Pilipinas. Kaila ang mga civil engineers ana niya. Muna ang tingala lang kang namatay ko no mo ni muna misteryosong kamatayon. Wa man gani balita des paghaya mingon na taga-imig privacy mo ni muna. Muna di man kay magtao magduda nga gi-fake ang iyang kamatayon. Ganitabo naman na. Muna gani ko hantod karon ang mga tao mahigala magduda gyud. Namatay ba si Cabral? Or wa? Kaya tanawa kung sa ka, material kay Cabral, hamo mo tanong gilalisan karon kining kang libiste nga, naasay kopya sa Cabral Files, ilang gidiscredit sa libiste. Wala na, di na, kayon sa, patay naman si Cabral. Wala na ka kanang imo hearsay na na. Ato i-discuss, technical man ni Dapita. Inana kay importante to si Cabral. Kay kini si Cabral mao mga higala nag-imbento ng bagong pork barrel, allocables og kanana ang non-allocables. Siya mga higala mo nag-imbento ng parametric nila nga unsa pagbahin-bahin sa kwarta nga kinawat. Pura tandog anang Cabral kung tinuod ba ganyan, namatay na siya. Straight to the point. Nya si Bunuan, di man lang kay sa libiste man nakakuha og Cabral Files. Asa selection nakakuha man, pila man kang Bunuan? 30 billion ang kambunuan. Straight to the point. Pila man ang kanang cabinet secretary? 5 ka cabinet secretaries kadunay allocables. Hasta pa ang nagbutang dito mahigala initial nga ES. Mo nang ilang tumbok mahigala do dami anang ES murag si Bersamina.
Executive Secretary Bersamin. Si Bersamin po manghigalap, kisi-kisi, wa ko'y labot, ana. Amay maayo og musulti na lang sa tinuod. Oy, gisugo ra mo, ron sa ba? Kini nagkaduol na ang investigasyon ba, naana sa doorstep sa Malacanang. Naana ang mga cabinet secretaries, naana diha. Katong expose may ganang saldi ko. Muna karon nga, may ka nganong negative 3 ang kamarkos. Gipuyok-puyok ang mga tao. Mismo gani ang pag-resign ni Bersamin, gipuyok-puyok man ganita. Unsa man tinuod nga hinungdan nga si Bersamin nawagtang din ha. Ang announcement ni Castro may gala, wa na ni resign si Bersamin, voluntary nga pag-resign, unyang gidawat po si presidente. Pagkaugma ni tingog si Bersamin, wa gyud ko mo resign. So grabe ba ang bakak mga higala nga mga nahitabo? Muna mo explain, simple nga explanation nga ngano nga negative 3. Kanas Marcos mga sukid di paminaw ang iyang rating. Straight to the point. Dili na gikan ako kasi nag-ingon ang SWS nga survey. Mismo ang resignation ni Bersamin, wa ta mahibaw, hantod ron. Gipuyok-puyok ang mga tao, gipuyok-puyok. Murag am-aman ba lang, gituyok-tuyok lang ta. Straight to the point. Kinisang kamatayon ni Cabral, gituyok-tuyok sa ta mahigala. O tinuod yun na namatay si Cabral, nga man di man na kuanday. Kini good issue impressed with the public interest. Undersecretary Gunas DPWH sa namatay, involved ko na mga higala og trillion. Nga no malusong flood control. Di lang flood control ha. Kanang uban pa mga projects diya sa DPWH. Straight to the point. Unya mura lagi hilo mga kaigalan og muimbisigar ka mga kaigalan sa kamatayon Cabral. Or ikaw pa hinuoy may mundautan. Ayun na lang kay privacy lagi no nagkuan ang mga pamilya. Sumana ang mga tao. Di man mga bugo tao ni mga Pilipino eh. Straight to the Muna point. ang hantod karon na pabilin ng question, namatay ba si Cabral? Kung namatay man gani si Cabral, ngano man unsa man hitabua? Asa iyang ba na moingon, wala gyud dili mi mo tuo nga naghikog. Di ba mo tuo iyang ba na dayang hikog? Di po sa mo tuo ang hitokmod. Ang ba naman yun, di na namo ikuan kay okay na lagi to na baka nadulas lang. Kini ako lang nangagig kataw-kataw. Very unusual ba? Ikaw nga pamilya, ikaw ang numero 1 unta nga mo. Mududa ba day? Ano kung natagak mga higalas pangpang namatay dito, ang question magunda ko ana. Nganong tagak man na nagkuanto, nag-suicide to? Di man pod kay imong pamilya day wa man kunoy sulti gani nga nag-suicide do man. Ang driver mismo wa man mingon, maayo man lang istorya. Makahibaw man kay naghikog na ang pamilya may unang makahibaw mahigala og depressed ang kuana. Karon gibutangan lang ito pagsusi kuno sa kwarto do nay mga antidepressant nga mga tambal mo ni mauna. Pero wa man mga higala bisan na lang makaigalaan og suicide note ni Cabral. Straight to the point. Wa man. Bisan na lang post mahigala o bisag message lang asa man ang cellphone ni Cabral, asa man ang iya mga kuan dabi, mga gadgets. So murag ang mga tao naigitaguan ba? Kini gud mahigalang kamatayon murag tinuod kun siguro to dai murag salida to sa Hollywood murag born legacy to salida ha or di to born legacy basta kay something to nga CIA nga salida ba nga salida lang to mga higala pagka ingkag salida no nga gipa ila siya ba namatay na siya tagaag 21 gan salot do na ceremonies kamatayon pagkahuman ang iyang asawa gitagaan sa flag gipilo ang flag sa Amerika gihatag na patay na so ang mga tao gipatuo nga patay na. Nga naman, gituyo to silang gobyerno, kaya pila na ba mag-i-issue ng certificate? Government mag-unat tananday. Issue ang certificate, patay na ka, na kay death certificate ki. Pero buhi di kandako, to nakapuyo sa laing lugar na, bago na ka dito kinabuhi kasamang ki. Labi na pag nagpa-usab ka sa imong naong. Naghan may mga doktor karon, sapsapan lang ng imong naong diha ron. Lagi talaga katawa mga sugid ng paminaw. Ipainat na imong kilay diha. Kanang imong kuan pag imong buhok lang daan og upawan ka diha karon or tangag laing korte diha karon, pwede naman. Di na ka mailhan kayo. Adto ka puyo sa laing lugar niya, sir. To kag pensyon dakin. Okay. Kadto sa lida to, murag born legacy to sa lidaha or basta si IA to. Pero sa Pilipinas ay tabo gina.
Nahitabo gina mahigala sa Pilipinas. Makaingon rin kag abig sa salida ra. Nahitabo gina mahigala dinhi sa atong nasod. Nga doon na mga kaigsunay kinini ang kuan ba? Matawag nato mga kaigsunang gikuan gyud na. Miingon gyud mga higala nga gipatuog gyud mga kaigsunan nga namatay na. Na involved og kaso. Kato ganito yung kaso ato na 24 million na ganito. Born legacy gyud no? Salida ha? Oh, born legacy lagi. Yan, abi na mong salida ra sa Hollywood. Des Pilipinas ni tabo gyud. Dito sa Tacloban Region 8, dito sa Amos Leyte. Kani si Mary Ann Maslog. Si Mary Ann Maslog na involved ni mahigala og kaso sa Department of Education. Ang textbook ba nga scam. Kadto kaning kasuhan may 24 million na ganito. Kini billions sing involved ani. Kadto 24 million to. So nitabo mahigala kay kaso man makigala high ranking officials man ipasaka ang kaso abot gyud sa Sandigan Bayan. Ang mga abogado nito Mary Ann Maslog day tulo man sa kabuk nga na kuan napasakag kaso sa Sandigan Bayan. Nakonbikto gid ang duha. Si Maslog wa makonbikto kay inform nga abogado dito nga dito sa Sandigan Bayan nga Your Honors would like to inform this honorable court nga ngamong kliyente nga si Mary Ann Maslog namatay na. Aska hanggawa bitaw naka-issue man sa death certificate day. Kanagod mga higalag na kay mga kontak na yawa. So hila na death certificate din ha. Makaingon na ka mahigalag bina. Sus giisyuhan og death certificate, gi-inform sa Sandigan Bayan nga mao na namatay. Nakonbikto ang duha. Iyang mga kauban. May buntag sa mga taga Leyte, diha man sa Tacloban masahin. Konbikto ang duha. Kini si Mary Ann Maslog may wa makonbikto kay patay naman. Ang sa magkonbikto nga extinguished man mahigalang imong kasalanan patay naman ka na kay criminal liability. Sus karon after mga 5 years nahibaw-an bitaw na day nga buhi ding dako. Siyempre mo palagman po ng ang kon ba ang mga pamilya atong mga kaubang na nga konbikto dekin 10 years pagkapriso tong usa katong usa sa 10 years nakaserbisyo na sila atong kuana mo palag to pamilya kay ngano man suri-suri ba nagsuri-suri Maslog dito kita ngano ka maapil konbikto nga kon man katong among maman konbikto man ay bawaan ka ng suri-suri ka mo na puti mo report ito yung Kenya di wag to matay oy di adre. Maniwag katawa ka sa mong kaso may ganun. Kaingon ni kang abin mo salida sa Hollywood. Tinuod din sa Pilipinas. Kadto mahigalas Mary Ann Maslog. Sus, paghibawan nga naabuhi, gibalik ang kaso rin. Pagbalik sa kaso, nimbusyon for bail sila. O piyansa sila. Ingon Sandigan Bayan, dili pwede mo piyansa-piyansa. Kuhan mo jump bail ka, namatay mo gani ka. Ingon manikag, gipatuo mo gani mo namatay ka. Nga karon mo piyansa ka. Katawanan kayo kaya nag-desisyon anak gani nga kuan nay Sandigan Bayan ang presiding judge anak nga kinini ang nag-deny sa bail ni Maslog. Kay ba ka? Taga-ato ni Cebu. Si Judge kuan Sandigan Bayan Justice. Judge Ikong. Judge Ikong taga-ato, ha? Dili kuan man ni kinini Judge Ikong na Judge is Minglanilla. Naka-appear pa ko nang iyang kuan kanadto nya diri asa kuan na judge po ni diri sa atong Palace of Justice nakahandle ni kadali sa Icleo case di ba diri na si Judge Ikong ri mahigala sa kuan nya nahimo man justice sa Sandigan Bayan siya may presiding officer Justice Geraldine Faith Ikong ang iyang kauban si Associate Justice Edgardo Calduna og si Arthur Malabagyo motion for bail sa ingon denied ang motion for bail so deny nga imo man gani ming giila din patay ka na. Atuod man kay gilaan pag desisyon gyud konbikto gyud. Straight to the Mo point. na mahigala ingon nya kaingon sa kabida no. Do nagi patay na mahigala na death certificate na priso karon. Unsa man to na dismiss ang kaso tungod sa piki nga kamatayon.
karon og nahimo to may gilang Mary Ann Maslog, di ka na mahimong kabral mga sugitig paminaw, kabright atong kabral. Civil engineer to, duhago ka master's degree ito day. Tulo ba to ka master's degree? Nya doktor. Oh, ngilngig ito. PhD pa to mga higala, nag-Harvard pa ganito. Tulo to ka mga eskwelahan sa gawa sa nasod ha. Ang iyang na eskwelahan mahigala, kato si Kwan, kinini ang kwanto siya? Wharton, Harvard Kennedy School, Muhammad bin Zayed University. As kang ilngiga to mga kaigalaan. Sa iyang kabright mga higala, di ka sa magkahimo to ato lang pikion ng kamatayon. Unya, kana, og pikion ng kamatayon, ang tibok gobyerno mo abiba day. Kayang-kaya. Karon mito namatay na, tibok gobyerno mo, na patay na gyud to. Umi ka di amay mga files, wala na, di na pwede, kay patay naman. Di ba na kadakong hinanggaw? Karon, questionably pa hantod ron kung namatay ba gyud si Cabral o wa ba ni manundog ni Mary Ann Maslog. Questionably pa. Kay mismo mga anak pag abot sa bagyo, wa man kay mag-uol daykin. Ang yamana pag abot nito ikaw man ningon ay nadili na namang ipotopsy kay kuan man yan sa may pagtuon nimo na naghikog wapod. Unsa man gitukmod wapod toy tukmod. Ngano ka baka nadulas lang. Para nako no medyo tarong baka na banahay na day mangita gyud kag ustisya day oy. Kay kada kung tao mamatay, kalit nga kamatayon, mahintay na sa sakit na, mahintay na adto na sa ospital, kay makay nga namatay gyud wagi kagwanta taon. Doon na may sakit, diagnose mo gusto siya nga kuan. Yan agi ka ICU ba? Kayo na patay gyud. Pero kinani nga abtik pa hingad to ni bakasyon. Naglingaw-lingaw pa mga nagbakasyon sa Bagyo. Nya kalit na kamatay. Ikaw man kamo, kuan ka nga. Gusto pa to magpakabuhi kay to sa Bagyo. Nagbakasyon god. Nya kalit og kamatay, ikaw karon nga kuan ka mangutana gyud ngano mang usang hitabo ah. Haman yang cellphone basig na yung mga kuan ba ang mga anak day wa gyud text day wa gyud tugon day. Pero pamilya medyo okay lang. Katong ni mga anak kunuhay pag-abot dito, murag okay lang. Ang bana, tabi mo sa interviews bana, okay naman kayo, ang bana nga, okay naman baka nadulas lang. Mo na makaduda ta, wa ba ka ta sa botohiya ani gipatuot ang patay na si Cabral? Kay kining kamatayon ni Cabral naghamay na lipay ng mga congressman na niron, asa mga senador, prangka-prangka ang pag-istorya hasta ni mga cabinet secretaries kay tuwa masalista ni Cabral ron. Nga tuwa masalista ni Cabral, makayo sa wa na. Di na to pwedeng magamit kay patay na mas Cabral. Tanawa nagkuros lang tanan nun ay, og kinsay mo pagawas nga nailista mo pa'y dauton. Si Libisti patay na si Cabral pero nabinlan ko. Si Libisti may gitabangan oy. Ato ning kuno na tanawon tani klarohon tani kay mingos lang nga kana ra man pagkakuha ni Libisti anang iyang mga files gipugos ko nakalayugay na sang Cabral. Tanawa ko nung CCTV nagkalayugay ba? Straight to the point. Tanawa ko no ato i-check ha karon ako ipakita ang CCTV. Straight to the Na point. atong balikan ha. Kini klaro ba lang? Karon kung tinuod tang mo imbestigar mga higala ining flood control project. Na may uban nga mga sources pa nang naa. Ana nga priso ron mahigalas diskaya raman og kining mga engineers nga wa mailhi. Mga wail. Wa may dagkong isda nga gipromise man mga higala nga naay dagkong isda before Pasko o before bag-ong tuig. Wa man gyud. Unsa naman ning kalakiharon inig-imbestigar mga higala ani. Tanawa ra gud. Og ikaw tinuod ka mo imbestigar. Pag ingon namatay mas Cabral, ato ganing klarohon nga nung namatay ni. Imo gyud pangusgan day ang subsuba. Kita mo sa investigation sa ingon namatay si Cabral mo gitutuyok ko sa ta. Wa gyud mahigala bay klaro nga kun ba. Nasuko bang gobyerno nga namatay si Cabral, okay. O tinuod namatay, okay. Atong kuno ha, okay. Transparent ta. Kan involve man nagkaso. Nag-involve man nag-billions. Ang taga DPWS, mapay ni una-una nag-issue statement tayo nga atong respetaran ang ilang privacy. Okay, respetaran tong privacy, but considering nga billions of pesos ning atong gipangita,
Tagaan tag klarong kwintada ba o patay gid si Cabral. Okay, sunod kung namatay si Cabral unsang kamatayo na? Nya karon, ibutan ta lang, patay si Cabral na. Misteryoso kayo ang kamatayon. Karon doon na may nakakuha og files. Kung tinuod ba ta nga mag-imbestigar kita ba? Putin di malasa, maingon ta di malasa di oy nga sa unta man. Paitan ta bisag maglisod kita kay patay mas Cabral pero doon na may nakakuha og file niya. Atong salamat nga nakakuha kag file. Congressman Libiste, salamat ha. Bi taga imig kopya ana atong i-check ko no. Og unsa ning kuana kay basig atong na may gitawag day og kanabang mga collaborating evidences ba. Tanaw na to niya dito sa accounting, manggawas bang gunay nanagod? Di man guna kay Hesus Ginoo ko. Mura man gibinataan sila sa mga tao nga naminaw na to ba? Straight to the point. Ilang gi-underestimate ang understanding sa mga Pilipino mo na. Ang resulta, negative 3 Marcos. Straight to the point. O tinuod ka karon, magpasalamat kang Libiste. Salamat Libiste. Afang kang Lacson, na nakakuha man kas Lacson, be. Taga-imig kuan. Ay mo ng teknikalon, og mayo pa man ta maabot sa korte. Anigabot sa korte, trabaho na sa abogado sa depensa nga mo raise og technicality sa rules on evidence. Karon wa pa gani mabot sa korte, nangabugar lang daan mga higalang Malacañang. Straight to the point. Bantay ka, wa pa gani mabot sa korte. Of course, objectionable na inigabot sa korte. Objection, Your Honor, hearsay evidence. Objection, Your Honor, inadmissible in evidence. Kinsa man ang trabaho? Trabaho na sa defense lawyer unya. Straight to the point. Karon wa pa gani mabot sa korte. Uy, miingon naman, walay probative value. Muna nangabugar naman daan. Gidaot naman daan mahigalas Libiste. Straight to the point. Gidaot ng credibility ng Libiste. Bekalas Lacson, nakakuha man po na kahaog Cabral files. Naman gani, 5 ka mga cabinet secretaries nga na-involve. Kinsa man ng 5? Ang gisulting Lacson, si Bunuan na day. Si Bunuan ko ng mga 30 billion tong ang Bunuan. Dako, hay man sa Bunuan, nga di man napapaulion. Hay man na siya ron. Mura man nagbagyo nga nakagawas sa Philippine Area of Responsibility. DPWH Secretary Manuel Bunuan. Ito, nakalarga na. 30 billion itong niyang alcohols. Nya lain doon ang alcohols, 8 billion ES. Munang, yung sa kisa may laing ES diya sa Cabinet Secretaries, si Executive Secretary Bersamin na. Bersamin pa man at that time. Kisa pa may lain. Bersamin, kisi-kisi Bersamin, i-deny Bersamin anang kuan ha. In fairness siya, may galat, pag tiniyang kisi-kisi. Kisa pa man ang lain, kisa pa man tulo. Di man mga nilang Lacson day. Kinigos Libiste, may galat, daghan magingan lang, di daghan na suko. Ato lang ni Agi katawa mga sukid ng paminaw. Kanay nagngani Libiste, nasa record, ini-check for example, Cebu. Naapilog nga ni ito mga congressman. Ini-check niyo mo sa record, tinuod man siya na 30 billion ang tuwa dito mga higala sa 7th District sa Cebu. Straight to the point. Tuwa ni distrito ni Congressman Peter Jan Calderon. Tamay laing evidence nga mo tumbok na yun. Di tinuod man dahil hindi amang gikuan. Di amay 30 billion diri sa 7th District. Doon ay laing mga ebidensya nga mo o haom diha, mo compliment din ha, mga sukid dig paminaw. Pero wa sila gana ana. Wa sila gana, gusto pa nila mahigala nga wa na gyud. I-discredit na tanan, patay na mas Cabral so wa na. Nga na iniingon, di ako'y file Cabral, wa kay kuan kay giunsa man ang pagkuha nimo na. Gibutang-butangan pa sa Libiste ron nga nakuha kuno niya ning maong dokumento ni Cabral kay naglayugay silang Cabral. Dili kuno eh. So atong tagaan atong klarohon na. Niadto ba si Libiste sa Department of Public Works and Highways? Muna'y pangutanang dako. Nya naman sa CCTV nga dito gyud siya sa DPWH. Kanang yang gisulti nga kanang pitsaha niadto ko sa opisina ng Cabral na aman asa man CCTV dong. Bebe atong tan-awon ko no be. Kani. Courtesy na mahigala sa GMA News ha. Akong i-quote ang GMA News ani. With due respect kay ila man ni mahigalang nakuha nga kuan. Mo na mahigala sa Libiste opisina ni sa National Head Office sa kuan. Kini ni mo na sa Libiste ni baktas mga kagalan. Butangi pagyuglingin dong. Report ni sa GMA mga sukid di paminaw. Kana nya human nag-uban na sa Libiste og si Cabral. Ha may naglayog. Asa may naglayog?
kana. Freeze ko dong. Istoryahay man sila. Sa buhi pa mang higala kana si Cabral. Tao, si Libiste ni nakabarong, short sleeves barong, unya naa si Cabral ay. Tapad ni Libiste may higala bakos og puwa. Puwa ba ni mong bakos? Naaman. Susilaktod. Usa na ka butang nakakuha. Pag-ingon ni Libiste, nakakuha kong files. Cabral files, natagaan ko so pamamatay si Cabral. Ang pangutanan nako, tinuod ka na yung mangingon. Bingon si Libiste, dito man ko sa DPWH. I-check ko nung CCTV, kanong sa mga pizza dito. Pag-check, may galas, pizza na aman. So, doon na yung dakong probabilidad ng sulti sa tinuod kini si Libiste. Straight to the point. Oo. Karon ilaman mahigalang gibutang-butangan nga waoy kini ni ang kuan. Na siya nakuha nga files dito kay iyang gipugos kuno si Cabral. Mao ni mo na. So kana unsa may implication na duha. Number 1, tinuod gyud nga nakakuha og files sa Libiste pero pinugos lang nga pagkakuha. Straight to the point. Walang musugot mahigalas Cabral. At tinuod gyud dili day malimod nga nakakuha si Libiste dag files. Pero kanang pagkakuha lang, by force lang nga pagkakuha. Kana dako man ang pangutanag, by force ba og dili, Straight to the point. Kay mo makita sa CCTV, wa man kay makita nga naglayo guys la. Kuha ni Libiste na. Og moingon ka mahigla soft copy dito sa computer mga kaigalan, wa day mga password ang computer day ken. Kana mga computers di mahigalas DPWH, wa day password. Straight to the point. Nya labi na ang sensitive nga computer ni Cabral, wa day password na. Kanang iya mga staff, ngano nakakuha mas Libiste ana. Ang giingon ni Libiste gihatagan siya og kape. Kini karon si Vince Dizon mga kailan na usab lang ng iyang pamahayag ron. Ingon man ganis Libiste, kanas Vince Dizon ni hatag na og authority niya, Nananghid siya siyempre congressman ka mo adto ka mahigalaan ng opisina sa DPWH. Di ka kaatimanon dito day. Magkurtisi ka dito sa kisaylaan diha. Mismo gani among reporter mo ngadto mahigala ng opisina sa DPWH. May bawaan ka man gyud nga naatay bisita na reporter ng taga DWHP mo ari. Kini paghang congressman mo anha day. Sus Ginoo ko. Magistorya tag klaro ba? So adto mga higala sa Libiste, ang question na sa man naglinayugay ba day sila dito? Straight to the point. Unsa may gusto lang ipalutaw? Naay nakuha diha sa Libiste gyud nga mga files, nasay nakuha diha nga Cabral files. Pero gusto nilang i-invalidate kaya pagkakuha ni Libiste may gala by force. So ilan ang ibutang niya nga kini inadmissible sa korte kay by force ang pagkuha. Straight to the Kini point. morning direction aning ilang gusto mahitabo. Wa na di gyapon magamit. Nalagi kay files pero di man wa man ka mo follow sa rules and evidence. Technical mo kay ning rules and evidence mahigala. Unsay kamatuoran nga tinuod nga kamatuoran sa layman, lahi ang kamatuoran sa balaod. Mo nay pangkaprangkang pag-istorya. Straight to the point. Na karon atong balikan ha. Unsa may gusto ng direksyon ani ron? Gusto nang ipalutaw nga naay nakuha di na malalis tan-aw nila day murag ligon man mga kailan niya mga tao ron wa bay mo padaan mga tao nga si Libiste may gidaot nila wa bay mo tuo mga tao. So unsa may ilang narrative ron? Mayon nakakuha si Libiste og files pero pinugos ang pagkuha. Wa mga higalay consent gikan ni Cabral. Kay pangutanan mo gani nganong makredible si Libiste pag ingon niya kanang pitsaha sa wa pa mamatay si Cabral nakakuha ko og files ni Cabral. Niadto ko sa DPWH anang pitsaha anang orasa. Check sa CCTV tinuod man. Kaniyo niya man si Libiste. Nya nag-uban man sa Cabral may mga istorya nila. Nganong ilang mapasingin lang nga naglayog nga may man pagka-istorya trawa nya kini mga staff nagsunod. Balikan na to dong ha. Kiniyo. Kaya gani So tinuod nga pag-ingon Libiste nakakuha kong files ni Cabral. Unsa man pagkahitabuan nakakuha ka? Gawas kumingon niya wa may makita yung Cabral. Gyud sa man nag-email. Ingon man ni adto ko sa DPWH. Nabay supporting evidence ka dito kana tala. Freeze dong. Freeze. Istorya man si Cabral og si Kwan, si Libiste. Wa man na sa maglayogay, Straight to the point. Nganong maingon man nga naglayog. Nya himuan dag narrative sa nga didto sa area kanang YCCTV didto naglayog. Naagani ko no sa match kamot ko no sa Cabral.
Ngano man kanas Cabral sa kabrahit niya, wa niya pablatyo sa libiste, sa kabrahit niya wa gid sa magpakurasyon daykin. Nganong kining istorya hadi man tani mo gawas kung wa pa mo gawas may gara sa libiste ug wa pa mo sa libiste na ako'y Cabral files. Wa pa mo sa libiste di gyud mahigala hilom na gini kayo. Straight to the point. Ha? Hilom na gini kayo. Unsa man ni nako nagipakita sa Cabral nga iyang samad si ang kamot. Unsa man na? Agi na ni libiste? Magkatuo mo sa libiste na kiglayugay ditong Cabral? Ha? Straight to the Naa point. mahitabo sa DPWH? Lisura na tuuhan, oy. Pwede lisura. Pero gusto sa uban, labi na katong mga kurakot, gusto na nga tuuhan na lang yun nila. Kining tanan, pugson na ilang kaugalingon pagpatuo, aron mahigala quits na, kining maong kaso. Patay naman si Cabral, quits na. Yan niya may niingon nga na-file si Cabral, kanina po'y gusto nila manong pahilomon. Straight to the point. Delikado pa ni mahigala kin si Libiste, delikado ni day. Mingon na niyang Ethics Committees Congress, imbisigaron si Libiste kay nganong nangilog og dokumentong Cabral. Duda, delikado ni sunod ni masilutan ni Barsaga. Manay pangutanan, sa manin, sige pataan eh, nagkadimao pataan eh. Muragwa na'y moral kumpas ang atong nasod ining kalakiha. Tanaw na lang, mahigala, daghang mga tarong din nga mga tao, pero igo lang ang tanaw. Ha? Pulos na nga hadlok. Kana o. Unya, ang ombudsman, tawa, kung sa may ilang direksyon anay, moingon na ba ang direksyon anay mga kaigalaan nga? Adto ni padong sa direksyon anay nga, nakakuha sa libiste, o dokumento, nakakuha sa files, diya sa computer, pero way pagtugot ni Cabral, way consent ni Cabral, pinugos gani, ngani, naglayugay sila. So, kanang ebidensya nga nakuha ni libiste, illegal ka na. Busa kay illegal man, inadmissible in court. Straight to the point. Mahimo siya mahigalang doctrine sa fruit of the poisonous tree. Dili madawat kay fruit man of a poisonous tree. Ha? Wa, di madawat. Parihara na mahigala ba? Kana mo kong rules and evidence, very technical. Pareho na makaigalan, inyon ka, nakuhaan kag armas. Bisag tinuod pa nakuhaan kag armas. Ngano noon sa mahitabuan kuha kag armas? Nisod sa balay ang otoridad. Unya, pag suod sa balay, walay warrant, walay search warrant, nikalit lang suod. Nakakuha dito sulod. Ang pangutana, kanang armasa magamit ba sa husgado? Nga ebidensya nga ikaw nagtinir og illegal nga armas, ang tubag dili. Ngano man, inadmissible in court. Straight to the point. Nganong inadmissible man? Suod man sa masyal search warrant, bisag unsang ebidensya nga makuha diha nga illegal, dili na madawat. Unless ikaw og doon ay mga exceptions na ha, video taas lang atong discussion kung atong i-discuss tanan exceptions. Pero mo na general rule. Gawas ko ikaw mingon pasudlami, musud mi, wa namoy warrant wa, pero pasudlami, sige sud, dayon pangapi mo dire. Imo pang giingnan ng mga pulis, aday kapi-kapi sa mo dire na. Nya nakakita illegal dito, mahimong admissible na. O man kamo insist imong rights. Pero ni-insist ka, dili, waman na mo search warrant, sir. Dili pwede mo suod, sir. Kada gisuod ko nila, doon na mahigalay nakuha dito nga illegal armas gikan sa Danao panalitang hinimo, gamiton nga ebidensya batok nimo, madismiss ang kaso by technicality. Nga naman, objectionable man ang evidence. Mingo, dili magamit ang ebidensya kay fruit kana, bunga kana sa poisonous tree. Akong tanaw mo nilang direksyon na ron. Nakakuha si Libiste og lista, nakakuha ng Cabral files, pero illegal nga pagkakuha, kay namugos man siya. Nya dito ay nagkuri-kuri sa computer, wag ito tuguti, nagkuri-kuri lang. Kana, padong na ana, ang ilang narratives ana. Nya karon ang ombudsman ni tingog. Ato paminawon ha kini pagtingog sa ombudsman, may gala kini si Clabano. Misulti mga kagalaan labot ining maong kaso karon ato paminawon ning iyang pamahayag mga sukit paminaw para maklaro ta lang ba asa man to nga ombudsman dong be atong evaluate ni dong nana kada Adams kini ato paminawon anay audio sige ko no. Good morning, everybody. I would like to issue the statement on the so-called Cabral files. I would like to start by saying that the Office of the Ombudsman
recognizes the heightened public interest, the commentaries, and even speculation surrounding the so-called Cabral files. We reiterate that the shared objective of all concerned institutions and even individuals should be very clear at this point. We need to establish facts. We need to uphold transparency, and we need to hold accountable any individual found to have committed any wrongdoing. So all our actions must lead to these. And so at this point, the office deems it necessary to clarify a few things. First of all, the Office of the Ombudsman has actually been approached by multiple sources claiming to possess copies of the supposed Cabral files. These claims underscore and really highlight the importance of distinguishing between original evidence on the one hand and secondary or third-party copies on the other hand. Second, the best and most reliable source of documents are actually the agencies and individuals who had custody, who had control, and even authorship of the computers, the storage devices, and the files themselves. Evidence that is derived directly from these sources will naturally carry far greater evidentiary value than copies that are circulating outside official custody. Third, the office emphasizes that soft copies of documents held by third parties, especially those in the format of Word or Excel, inherently lose evidentiary credibility as they are susceptible to alteration, incomplete context, or manipulation. As such, these materials cannot, by themselves, be treated as conclusive evidence. Next, after Congressman Leandro Leviste publicly claimed to possess the complete list in the supposed Cabral files, investigators from the Office of the Ombudsman approached him as a matter of prudence and diligence while the former Undersecretary Kathy Cabral was still alive. Freeze. And was actually I-approach sa si Libiste, buhi pa si Cabral. Ngano man ang ombudsman si Cabral lagi patawag at that time. Kani nga pagkasulti niya mahigala, ilang gi ingon si Libiste, nasa kopya mahigala. Buhi pa, no? While the former undersecretary was still alive. Ngano di man si Cabral lang ibital dayon day. Aron nga makakita mo way hearsay. Siya may mismo mo ay nagkupot ana. Medyo naalay gamay nga kuan ha. Ang pamahayag, I'm sorry. Atong i-evaluate ning pamahayag sa ombudsman medyo kuan lang gamay. Pero makasabot sa Santa Mahigala basig natakdan pong buying Remulla ron. Okay ba na? Naay pinaka maayo nga ebidensya, naay secondary evidence. Okay ba na? Pero di ba gisultian ta sa Republic Act 6717 nga ang ombudsman bisan pag scrap of paper lang day makaimbestigar ang ombudsman. Ha? Mati ako man tong maestra si kuan sa una, Director Virginia Santiago sa ombudsman day. May kitumudag lecture mga sukit di paminaw. May buntag ni mo diha, good morning mo diha ma'am, Director Virginia Palangka Santiago. Nga kining Office of the Ombudsman and the Republic Act 6770. Makahimo nig mga inquiry, makahimo nig nana ka powerful ba? Bisan nga ning imong complaint may kasuwat mo down saging, pwedeng imbestigaron. Nana kang ngilngig ha. Bisag newspaper report, ilang imbestigaron. Pero karon naunsa man ning kalakiha? Sige lang. Pero bida, makalingo-lingo ta ba nga to banta ba nga paghinaot nga o ani kabulok mga higala ning atong sistema. I hope naon tay mahabilin pa unta. Kalisod kay marguan natay paglao ning kalakiha. Straight to the point. Ato nga balikan. Proceed names. Kathy Cabral was still alive and was actually represented by counsel at that time. During this engagement, Congressman Leviste presented only limited portions of the list, responsive, in fairness,
to specific inquiries, but he did not present the entire set of files he claimed to possess even when asked to do so. Oh, freeze. Oh, si Libiste, pili-pili lang niyang i-release. Pwede ba na ninyo nga ayog pili-pili Libiste, ihatag na tanan? Ihatag tanan. Para mo na mahigalay, mag-lead ba sa investigation ba? Kani ombudsman suito man sa mga investigar, kanang files ni Libiste, hasta nang kang lakson, kuhaan na kang lakson, o kanang uban pa din ha, nya inyong i-check sa uban nga mga documents. Naunsa naman yung kalakihan, mura ba ka nang lisod kayo lang imbestigaron day? Murag lisod kayo ang pag-imbestigar, mura ba lisod na yun kayo, patay naman sa kabral niya, muna muna. Naunsa naman taning kalakihan in taon, eh? Straight to the point. Sige, proceed dong. This will differ from the congressman's public statements suggesting that the full Cabral files had already been shown to or reviewed by the Office of the Ombudsman. At present, the Central Processing Unit, or the CPU, is now secured, sealed, and under the custody of the Office of the Ombudsman. And the office considers this a critical development as it allows the investigation to proceed on the basis of an original digital piece of evidence. And so now, as an update, the office is preparing to conduct a digital forensic examination of the CPU of the former USEC. And this will be done transparently and in coordination with the Commission on Audit, COA, with the DPWH, the Office of the Ombudsman, of course, and the PNP Anti-Cybercrime Group. And this is to ensure the integrity of the whole process. Finally, the office clarifies that the Cabral files are only one part of the investigation. Alleged insertions that are supposedly in these files still need to be carefully examined to determine whether these projects were actually implemented or if they turned out to be ghost projects. An insertion by itself is not automatically illegal. It will only become criminal if it is proven to involve fraud, misuse of public funds, or non-existent projects. Okay. Anyway, naaraman nga na day. Total ka ng insertion nila, dili man na illegal per se. So ipagawas na unsa ng mga record ha, kinis Vince Disonsad. Naman yung mga nahibaw anday. Ikaw ay DPWH secretary din na nakasunod. Unsa man ang available files ha. Ibutyag na anyway, dili pa bitaw na kuan conclusion. But at least gana magsugod ang atong investigation. Straight to So the karon point. mura mag lisod kayo mahigala murag para nila pitin lisura gyud. Nahimo gito mahigalang gracias mga kawatan katong kamatayon ni Cabral. Unya unsa man kaha ang sunod nga kabanata ani. Unsa man pagkahibaw sa mga tao aning investigation niya nga namang si Pio mo ni mauna ang mga tao ro magduda man niya wa ka na man obrahan nila niya unsay resulta na magduda ba unsa man ang transparency ani unsa may pamaagi pwede niyo ma-live stream day inig ablian ang kwan kanang si Pio sud kayo no? Nya labi na karon mga kagalaan ang ombudsman magud karon prangka-prangka pagkaistorya nahibaw ta mahigala daghang mga may mga tao sa ombudsman mga di prinsipyo ba pero inyong leader karon nga si Buyeng Remulla prangka-prangka lang pagkaistorya medyo dili gid anak ka wa bay record nga anti-graft crusader ni Straight to the point. para na kuno kung ako empleyado pa ko sa ombudsman ang pinaka panahon nga murag ma-proud ko nga taga-ombudsman ko day panahon ni Conchita Carpio Morales nga murag kami taas noo ka ba kami may ombudsman kini represented ka sa ombudsman nga former Justice Supreme Court Associate Justice Supreme Court doon nagay krusada kadto si Conchita Carpio Morales day o ikaw taga-ombudsman panalitan ba kita taga-ombudsman ta kadtong panahon na magkain ka garbo kayo mi
Panahon ni Martires, Associate Justice gihapon to. Makain ka garbo kay mi. Karon panahon na ang inyong leader politiko. Prangka-prangka pag-istorya. Unsa man as Buyeng Rimulya? Congressman. Unsa man ang Congress? Di ba ilado man ang Congress nga mao mga higalay crocodile farm? Ato lang yung agi katawa-katawa, ha? Nahimong governor. Kanang politiko ba? Paminaw ko kung ako'y taga-ombudsman bitaw. Karon panahon na mo dili kay kumakwan. Ambot lang ka ha, unsa basta ako lang ning opinion. With due respect kay daghan namang naay mga maayong prinsipyo ng ombudsman. Wa ba ka sa mag-uol nun day, no? Kaguol sa namo ning kalakiha nga. Mao man ning leader namo ning kalakiha. Straight to the point. Mahimo bugo na inana. Politiko ka mga sukit di paminaw nga kunya ikaw kunuhay may mang sus marusip. O sa may record ani mga Rimulya dito sa Cavite. Murag paita. Ang ato ba unta nga napon tay hinaut punta na pay mahabiling paglaom nining atong nasod mga sukit di paminaw.